Pangulo sa Presidential Legislative Liaison Office, Secretary Adelino Sitoy, mitaliwa na tungod sa cardiac arrest. Gibutyag siyang anak nga natakdan sa COVID-19 ang iyang amahan ni atong Marso apan asymptomatic. Patayng lawas ni Sitoy gipaubo sa swab test kini aron mahatagan og clearance kung mamahimo bang ihaya o i-cremate na lang. Siluan mayroon din sa report. Giandam na ang panimay ni Secretary Adelino Sitoy sa Barangay Gabi, Cordova sa pag-abot-abot unya sa iyang mga higala, kaalyado sa politika ug mga supporters nga buot mosudong sa iyang patayng lawas. Gi-set up na ang mga tents ug lingkuranan, lakip na ang gamayng altar, diin mahimutang ang portrait ni Sitoy. Matod sa iyang igsuon nga si Lapu-Lapu City Vice Mayor Celsi nagpositibo sa COVID-19 si Secretary Sitoy niadtong Marso 29 dihang miuli kini sa sugbog gikan sa kauluhan. Bisan kon asymptomatic, gipa-admit kini sa tambalanan base sa tambag sa iyang pag-umangkon nga cardiologist tungod kay naoperahan na kini sa kasing-kasing kaniadto. Human sa 14 ka adlaw nga pagka-confine sa hospital, nagnegatibo na kini sa COVID-19. Apan niadtong Lunes lang, subli kining gida sa tambalanan human makasinati og chest pain o gipaubos sa emergency angioplasty. Everything was well. Operation was successful. Kanya, there was no sign nga naglisod siya. Kay kanunay may magkontak kay magkontak ko sa doktor among pag-umangkon na doktor. Nya gahapon samtang nag-istorya sa iyang cardiologist. Wa gyud indication nga kuan. Mo na nikalit malang og kuan siya arrest. Matod sa Vice Mayor, kinsa usab ka doktor, dili angayang kakumpiyansahan ang COVID-19. Ilabi na ngadto sa may mga gihambin ng daan nga sakit. I am thinking either ning-complicate ang katong sa COVID virus unya or ang katong stents niya wa kayo makakuan dayon, magkatrabaho dayon. Hayan karong hapon gilaumang mugawas na ang resulta sa swab test. Karon masayran kung tugutan ba ang pamilya nga mahaya ang patayng lawas ni Secretary Sitoy sa panimay niini sa Cordova o baka i-cremate na kini dayon. Ang 85 anyos nga si Secretary Adelino Sitoy ang kamagwangan sa siyam ka managsuon. May duha siya ka mga anak nga si kanhi board member Arlie Sitoy, kinsa mitaliwa na og si Cordova Mayor Techi Sitoy. May adopted usab kining nga iyang pag-umangkon. Giila si Sitoy nga usa sa labing influential political figure sa Sugbo ug maoy nangamahan sa katukuran sa Third Bridge. For 23 years nga mayor ko, siya gyud nag-guide nako. Mao ginay kuan pagkamatay sa among ginikanan siya nay among amahan ug inahan wa gimin niya biyahe mana pait kayo. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.